Adlaw katong tanan ani napunta ning ato ang tulumanon pangluonanon. Igsunan magluto ta og lain na pong pagkaon no nga gamay ra gasto na pod. Sinobre lang pero lami gyud ni kanon mga kaigsunan. Sa garantiya yun ako ni gamay gasto, busog pa ta, walay delikado sa panglawas kay way kamay o sugar added. No sugar added og sa English pa. Okay mga kaigsunan, wag yun ni asukar mga kaigsunan sa ampay yun ni kanatong mga dunay mga tamis nga panglawas. Okay, natural ang iyang katamis sa tamis sa saging na itong gitimpla ni no, ay lain. Gamay ra ang ingredients na to pero nindot yung kanon suwayin ninyo kung gusto nyo matikman ang masarap na pagkain ni Apang Luonanon. Totoo yan, totoo. Okay, ipitin natin, pipigain natin muna kasi hindi delikado to kasi Tagalog. Hindi tayo Tagalog. Hindi delikado kini hindi delikado ni kay lungago ni no, pero ato lang kuan say nga na ipitan, iptan o pugan parang okay lang, parang wag gyud kuan pero lungago ni kani sa Sagbayan, Bohol mga kaigsunan. Okay, lungago ni nga balanghoy utrohon ko mo na igiipit na to ang kinagod nga balanghoy. Di ang pag-ipit tapukan lang no, tapukan lang na to og kahoy nya iipit parang mo agas ang iyang duga aron dili ta magduha-duha og kaon no, pero way problema kay pwede gani kanon ni balanghoy og way kupos-kupos tungod kay lungago ni pure mga kaigsunan. Okay, dili ko kumpiyansa sa mga balanghoy ron pero okay lang sa mga lungagon. Pero diri sa luon sagaran diri di man malungag ambot unsay kuan dugay naman yang luon nga di gyud malungag no, kay pero makaon ang balanghoy sa luon pero ipitan pa ba sama ini giipitan bisag makaon ning balanghoy delikado pero atong giiptan na lang kay tagaluon lagi ta na ana tagi unani nga trabaho nga kaigsunan pero pwede ni kanon dito kaon man ako ning kauban ini amo magilungag no kay lungagon lagi. Okay mga kaigsunan, mo lagi ipit na to, mo ni atong himuron perti yung nindutan kanon pwede mo maghimuan sunda lang ninyo ning prosedura aron makaingon mo nga dili ni butbut ni akong istorya ninyo mga kaigsunan. Okay, way butbutay tinud-anay ning ato diri. Okay, ako ang pagkaon lang diri kanang way gasto ba mabusog ta nga di magduda sa ato ang panglawas kay way asukal way lubi ra ni lubi ang balanghoy nga kinabinanggod way kamay lubi saging mora tintulo ra gyud ang kuan ni pero di ba kay ingon kag wadin hiwa didto lamia. Da tinuod na. Okay magisunan niya ipit-ipit sa ta, ipit-ipit sunda lang ninyo kay tinuod niyo ang istorya ninyo way bakak basta lang sundo ninyo lamian yun ang inyong mahimong pagkaon nga kaigsunan ko. Okay, no ni silangani lang yung tanaw no, dugay-dugay pun ipit-ipit anida pero sa aktol ani dali ra ni katulor na kong gipilo pilo-piloon aron kuang yun maipit yun yung tinuod no. Okay mga kaigsunan, ita sa unahan humana ato na lang kuhaon sigikan sa meat bag o atong kupos dugmukon o pilog ato nang gipilo no, pilo-piloon yun ano aron makupos yun pero di man dili sa utohon ko di man delikado nga balanghoy yung mana kay lungagon man yun kasiguro ko bisag dili nato god ayohon og ipit ay problema pero giako na lang giipit kay aron kuan gyud butangan po nato na og lubi yung tuno sa lubi nindot gyud gihapon nang ipiton yun no parang maawa ang iyang duga kay makuhaan gyud og dako ang glycemic index sa
sugar no. Ya atong patamisan ni saging lang wag yung sugar ni. Okay, sure yun yung way sugar. Pero tamis gyapon siya kanon kay na may saging nga hinog. So di pud hinog kayo ni kung butangan ni. Ay po nang hinog kayo kana lang sakto-sakto ra ba. Ang healthy body, pang healthy body ra ba. Kaya kana. Wala siya manilanon ba? Kanang gingon og nilanon nga saging kanang gingon og inday-inday na diri. Pero dinhi malungag, kilawon ni siya. So pwede ni himong banana chip mo ni kung ibang himong banana chip o dabong pa nindot ni mga kikso ng klase sa saging. Okay wala kung pila ang imong balanghoy timbangon nimo sa dili pagka magbanggod. Kung 1 kilo ang balanghoy 1 kilo pod ang saging mao na yang measurement diha. Sakto gyud ang katamis ug ang usa ka buok lubi dili ang lubi pugaan nimo ang yang sapal no, di lang nimo daghanon og tubig, balik ko ang tubig ako gibutang gamay ra gyud kani igura humud-humud kamo mo estimate ayo daghan na kay mo basa naman pud ang saging sa balanghoy di mo samot og kabasa kani igura ba igura mo damig sa balanghoy ug sa saging okay na gamay ra kayo na gamay ra nga tuno na ragtunga ragtasa na sa kilo o sa kilo saging o sa kilong balanghoy tulong tungag-tasa agad kung di estimate nga ibutang basa naman daan. Okay magkaigsyonan mao na atong ihahog no, ihahog na to sa tuno o sa lubin sa ngalan sa inyo tuno sa lubin na sa Bisaya na sa ambot sa ubang ngalan na ninyo sa inyo ha sa tuno sa lubin sabaw sa lubi sapal o coconut milk in English pa. Okay magkaigsyonan atong kayon kay ready na nato isulod sa dahon magpantag dahon ron pag magbutang sa dahon ato na lang ibutang sa steamer pag sa steamer mga media oras karon siniguro yun sigaan nimo og media oras sa steamer kao na kadayon mao na saginga kapayas pod mao na butawan na butang kapayas saging ba samot ito tamis ipasahay nga agi nga hungihimo nga nay kapayas karon wala na lindot yun yung bisagway kapayas samot ito kabasa o butang kapayas makaigsunan tamis na pod gyapon samot ka tamis no so, pwede naman pod to pero ako lang saging sa ron ay tamis na butang kapayas pa. Okay, pero natural naman ang tamis din na makadaot sa lawas o dili na ito palbihan o pagkaon pero dili gyud delikado kayo punta sa asukal gyud ibutang nimo di ba. Okay man siya no dahon mo ning dahon ang gamiton di ara sa kilid-kilid gikuha no kay nagaman dahon diri kay damay sagingan diri muha lang di man pud pabayaran kay asapon ni nila nga puy gamit ni wala ready na di ako nang wa kay hinlo no alang kasagbutan gumagkuan kay mapatong lang yang dahon pag pag laras makaisunan. Okay, ready na gimix na ko ready na da tapuhan po na to limpyo nga noog no white noog limpyo po ba kay ato nang kanon magisunan lang at agi ang tarungon kita may mukaon sa lain mukaon sa kay pagkaon ato ginatarungon kay makadaot sa tiyan sa laing tao labi na sa ato kung nagugalingon labi na ito ang pingan kay lisod ang magkasakit ako gasto pero kanang doktor mao lagi ako gasto kaya na ako anong nasakit kung diabetes kay ano yung susugta mo timpla o asukar ano karon akong hinimo tanan wala na asukar lalo na natural risunan delikado diri mga aon sa mua mga snacks kay wala na asukar ay ang matamis man pero naagikan sa prutas ng mga katamis niya natural ang sweets ba na tamis sweets. Okay mo na ni okay ating dahil humana ni muna na ato na ibutang sa steamer o dayon iwag mga 30 minutes 1/2 hour o kapin ba 45 ba pero okay ra 1/2 hour basta saktong siga. Okay magisuna no mga ato na gilikit na to no ato ni ready butang sa steamer. Okay sunod lang lang inyo ni sayon na ni tulo ra ka ingredients tulo ra ka sagol no ang balanghoy
ang gata o ang saging mao lang yun na. Di na mo maglisod pangita pa, pero kan-an ninyo klarong nindot kayo pa silawas na kaigsunan ko. Okay, ano mo mangita mo tagpan, alami pa man ni sa pan. Hidlaw kag pan palit ka, pero gusto kag ay delikado kini gam himua kay kasiguro gud ko na murag makuha ng atong lapang lawas ani safety diba, safety kaigsunan. Okay, ready na sa steamer na itong nagibutang. Sawan man lagi ako nga yung nani na kong gimo na naman ko diabetes minta sa una parang dato sa pa yung nani itong kanon na to no, aron delikado sawan man yun lang ato lang nga ma-prolong atong kinabuhi mutas taas pagamay og di ta mo kaon og tamis no, mo pambaba na prolong bay ko na kanang mo lugay-lugayan ba murag malangan-langan. Okay, marisonan. Gipailan na to. 1 kilo ra nang gimo, 1 kilo balanghoy, 1 kilo po saging, 2 kilo sa gunatanan. Wala siya ang sapal, ang lubi na ikuag tuno sa kabuok gamay. O daog na, marisonan. Ready na. Sino ko yaw-yaw ano, makaibawa mo saon paghimo. Di yaw-yawan mo makaibawa sa pangsagol. Pila ka minutos o unsay buhaton mao na yaw-yaw. Daghang salamat na kaigsunan sa pagsunod, pero mini ni ako ang vlog sa ani lang guni atong wan basi po right mo angay mo aning mga pagkauna way kontra. Kay lisod pa tong uban nga daghang sagol di pa malaway nga daghang sagol basta kay ila po to di ko maangay ang daghang sagol kay mo na makakuan sa to panglawas no. Kanli lang klarong-klaro ba nga way sugar klaro lang nga lami kan on yun doon ana kita mo ana yasinlaw nga basta suwayin ninyo ayaw di ko ingong bot ayaw di ko may bot-boton ko di kaya tungod kay tinuod yun di gid ko makagarantiya ko ninyo nga di mo makaingon ako nga bot-boton ko kay tinuod yun mo na klarong istorya no. Yeah. Okay, mo na hiwa-hiwa. Nawa, kita niyo, makita mas forma ba? Kita man sa dagway sa pagkaon nga gihimo no. Lami gyud kanon. Okay, salamat. Sunan mga una ta. Tuhon ko salamat sa inyong pagsunod. Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Diyan na disiplina o una ta. Okay, please subscribe. Una ta mga kaigsunan. Lami kayo. Kasinaw. Huli mo kayo. Okay, utuhon ko, daghang salamat. Mayong adlaw nga tanan, please subscribe.